May buntag mga kamisor, live ta karon dani sa may Bugna ano, particular dani sa may Bugna ni siya, barangay Kasinglot. O Taguluan, Misamis Oriental. Kaya gipahigayon karon no sa mga personahe sa ato mga responder, rescuer sa Taguluan, no, pinanguluhan sa MDRRMO Taguluan mga kamisor, ang Rescue March. No, ang Rescue March kinialayon sa pag-apre sa National Resilience Month sa lungsod sa Taguluan. So ang kaninyo makita mga kamisor nga nag-march siya. Mao ni siya ang ato ang mga BDRR kung gitawag nga 7-man team sa nagkadayang barangay sa lungsod sa Taguluan, no. Gilangkuban ni sa napulo ka barangay. So kani mo kabat ni mga kamisor, no. So gatusan kapi ni mga kamisor ang katauhan karon sa atong mga rescuers, responders nga nag-march ni nga takna ang mga kamisor. Ug panawag ni siya mga kamisor no sa may lungsod sa Taguluan kay unya ang formal opening gyud is ipahigayon dito sa Maya Taguluan Dome mga kamisor. Sa inyo nakita no ang naguna ni nga linya mga kamisor mao ni ang Barangay Gracia gisundan sa Barangay Santa Ana og ang sunod mga kamisor unsa man nga barangay ha. Mga kamisor napulo ni sila ka barangay. So ang naguna mao lang ni atong maklaro karon sa ato ang live no, Gracia, Barangay Santa Ana, no, and the rest mga kamisor from Barangay Kasinglot to Rosario mga kamisor. Of course napod ang 7-man team mga kamisor no sa MDRRMO mga kamisor sa Taguluan. No, so giuluhan ni siya mga kamisor ni Sir Jonathan Paulo de Rosario mga kamisor, ang head sa MDRRMO Taguluan. So karon mga kamisor yung makita pasaka na sila no dani sa may sa kaon nga area, dani sa may mas nailan ni siyang Bugna mga kamisor. So lagi ta kabalo sa lang sequence mga kamisor no, pero mao ni siya napulo ni mga kamisor ka barangay gani lakip sa nagmarcha mga kamisor ang pipila pod ka personahe no sa BFP Taguluan. So update po na to karon sa panahon mga kamisor. Nagulan-ulan gyud, medyo mapanganuron gyud ang kalangitan og nagyoy mga pagpanaligsik pero kuan raman po dili raman po din na nagakusog no. Ginagmay ra man sa gid siya. So saka kay sila mga kamisor. So mo ni ang palibot mga kamisor. So mao na sila mga kamisor karon. So later on po mga kamisor no, lati lang po ninyo atong update kay ato pong hinabion ang head yun mismo mga kamisor sa MDRRMO Taguluan nga si Sir Jonathan Paulo de Rosario mga kamisor no, si Sir JP. So laban kay mga kamisor mga responders. So ang trabaho nila mga kamisor no kanang naay mga insidente mga kamisor, naay mga kakulian sa nagkadayang barangay mo ning gitrain ni sila kaayo kay para nga makaresponde ni sila mga kamisor pod sa ilahang tagsa-tagsa ka mga barangay. No, kinapulo bi ang mga kamisor ka barangay sa lungsod Taguluan. No, dili mo pud maato mga kamisor no kung tanan na lang atong ihatag mga kamisor sa MDRRMO Taguluan mismo mga kamisor no. So napoy gipang train kani sila mga kamisor, pinaagi ani nila sa BDRR mga kamisor no sa matag barangay sa napulo no ka barangay sa lungsod sa Taguluan. Sa inyo nakita no taas pa kay ng linya no, nagmarcha na sila sa yuning kabuntagon. Gikan dito sa may Bugna Bridge yun. Walang taka live earlier mga kamisor kay wala magi-signal no. Karon pa nagka-signal mga kamisor, karon pa sad nag-live. So nata mga kamisor pasaka no. Pasaka nya modulog ang uban daghan man ni gajaging mga kamisor, so pang-exercise gyud siya. O kung makutana mo kung sa atong gisakyan karon no, rescue truck di atong gisakyan karon no sa MDRRMO Taguluan. Nagtungtong ta sa likod nga part para nga makuha ginato ang hulagway no sa likod nga bahin. So dili niyo makita mga kamisor kay medyo distansya ta. Napunta ni mga kamisor no ang naguna mga kamisor pod nga mga personahe sa MDRR para pod nga ilang i-sure ang security. Bills ka. Ayaw ka na yun. Lah, palong. So laban lang mga kamisor no, sa inyo makita tsada po kayo ang palibot mga kamisor. Nature kay siya. Wait, you can get first reshuffle there.
So naputol naman ang linya ni. So sa inyo pong makita mga kamisor ano naagid ga-jogging po dani nga area. Kay nice mo gud siya joggingan dani. Kay padulhog, pasubida. Oh nya, kuan gid siya mo gid po ang ilahang jogginganan dani nga area mga kamisor kay wala magisakyanan nga gaagi dani. Kumbaga diversion road ra mo gud po di siya shortcut ba paingon labi na diya sa may alae, diya sa bukid nun. So makita nyo mga kamisor mo na to ang 7-man team sa lungsod sa Taguluan, no? And update mga kamisor again, no? Marag gani Ano ba yan? Parada? Rescue March po sir, Rescue March. Oh, may nagja-jogging mga kamisor, Tagalog siya. Oh, refine na mga kamisor, no? Kanabit ng mga body goals, healthy lifestyle, kaya ang atong mga katawan sa lungsod sa Taguluan, dani sila mag-jogging. No, again mga kamisor, update sa ato ang panahon karon medyo ni paspas ang bunok mga kamisor no sa ulan. Di man gid siya ina nagakusog pero makapasa na gini siya mga kamisor nga kakusog. From Joy Chai Sakay Hakilmak. Good morning po, mayong buntag diha Ma'am Joy Chai ug sa imong family no. Happy Tuesday. O gani murag bugnaw gid ang ato ang kabuntagon karon. I don't know mga kamisor sa inyong area no pero dani sa ato ang area kung asa ta nagpahigayon no ang kaning MDRRMO mo Taguluan kauban ang atong mga BDRR sa napulo ka barangay o Rescue March alang sa pag-abli sa National Resilience Month sa Taguluan no nagulan gyud siya. Dili siya kusog nga bundak pero makabasa na gini ang iyang mga kategories siguro mga kamisor mga naas mga taligsik. No, sa inyo makita na mo na siya naglinya. No, ubay-ubay gyud. Naputol na ang linya, nakulangan na og tulo ang 7-man team aning naguna nga grupo. No, sa mao ni karon ang kalihukan no sa lungsod sa Taguluan pinaagi sa buhatan sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kon MDRRMO mga kamis or sa lungsod sa Taguluan usa sa mga maabtikon mga kamis or no nga mga tigresponde mga rescuers sa tibuok lalawigan sa Misamis Oriental mga kamis or sa to ang 24-25 no live viewers salamat kaayo mga ma'am ug sir mga yung buntag diha kaninyong tanan. Thank you so much for watching sa ato ang live ning takna sa DJ Yami mga kamisor no kay dili ta ka live mga kamisor sa ato ang page mismo sa Miso Radio. Dali ta sa ato ang alternate page mga kamisor tungod kay naamang koy nag-live pod nga programa dito sa ato ang official Facebook page. Mo nandani lang ta mga kamisor sa ato ang page sa DJ Yami mga kamisor no isip pod alternate mga kamisor alternative no sa ato ang Facebook page pod nga gagamiton jud ko mag-live ta no okay dili na magud mga multi live karon mga kamisor no magkadual live sa ato ang Facebook karon kay na-stricto na magud si Meta naman ang dali na lang ta o makita man gyapon ninyo mga kamisor later on napod tay mga pitik ani mga kamisor no nga inyohang makita pod mismo sa atong official Facebook page mga kamisor. Sa inyo makita mga kamisor, subida na gini siya. Pasaka na kay siya no. Sakao na kay siya o ang duha na lang ginaguna. Sa grupo sa Barangay Gracia mga kamisor. Barangay Gracia din yung naguna mga kamisor. Gisundan sa Barangay Santa Ana. Barangay Katulo ang Barangay Sugbong Kugon. Di ay, oo, nakaremember na ko. Ayun mga kamisor, murag nihinay na gini ang ilang pagsaka mga kamisor. Kaya subida ho, nagikay siya. Napasaka, nagikay siya mga kamisor. May nalang gani mga kamisor kay naka-hitch put na mga kamisor no sa rescue truck sa MDRRMO Taguluan para pud nga mahatagan yun na to og nice nga pagulagway ang ginahimo karon nga Rescue March. Actually mga kamisor kaning March na ni siya meaning no wala lang ta ka memorize unsa to siya. Na ni siya meaning gid mga kamisor. Pwede ra pud nato ma-search diha ano kung dili ra pud kaayo mo busy mga kamisor. Pero sige lang kato ra nang ipasupot later mga kamisor ang pasabot yun anang March sa Rescue March. So far mga kamisor medyo distansya na gid ta. Gikan sa ato ang mga personahe, mga rescuers, responders sa nagkadayang barangay sa lungsod sa Taguluan no. Again, good morning sa tanan no, mga naglantaw karon sa atong live. Thank you kayo mga ma'am and sir and have a wonderful day no sa pagsugod sa inyong adlaw karon adlawng Martes. Ug amping mo kanunay sa inyong trabaho, lakaw, later on labi na kitaas-taas pang adlaw kay mao pagid ang pagsugod ni ani mga kamisor mao pagid pang subang sa adlaw mga kamisor gani na nakita karon sa field. So bahala mabasa ta mga kamisor gani ra ta. So sa inyo makita mga kamisor karon nagkita na sila no.
Pasaka na ang all mga kamisor. Laban lang. Luyo sa ulan, init mga kamisor. Nananagi sila. Ay wala may init. Ulan, no, ulan. Bugnaw, pero okay ra ning inani mga kamisor kay at least dili ra sila mabagdi sa kainit, no. Dili ra kayo pud hangak ang pag baklay ang pagmarcha nila mga kamisor. No, naada ni ang BDRRMC Gracia. Ato pwede silang sikat-sikahon karon mga kamisor kung magka dapat itong pipila ka mga personahe mga kamisor no, sa MDRR. Actually, naa sila sa palibot ra. Nag-assist po sila. Naapoy medics mga kamisor. No? Naay nasa liyo. Naay naguna. No? Naapoy kuha na to. Di ko sure sa term. Swiper ba to siya? O sa last sweeper. Sweeper mga kamisor. No? Naay sweeper dito sa luyong bahin. Maupoy ka-facilitate mga kamisor no kung kumusta na po sa liyo. Unya maupoy ka-facilitate kaya dapat to walay mabilin nga mga personahe no nga nag-appeal karon sa nasampit nga rescue march mga kamisor. Again sa atong live viewers no nga naglantaw karon sa atong live nya sa ato pong tigpaminaw sa dial sa Miso Radio pinagi 77.5 no, lantaw lang mo later mga kamisor o paminaw lang mo later no kay ato ra pong ipasupot ang detalye gyud kung unsa ning rescue march, kung tinuig ba ning kalihukan o unsa pay sunod ani nga mga kalihukan mga kamisor kay actually kani magong National Resilience Month mga kamisor ginahimo ni siya no sa tibuok nasod yun ni siya kaning July mga is National Resilience Month mga kamisor kaning bulan sa Hulyo gani no nag kick off ceremony na ni sila atong pagsugod yun no atol pod sa flag raising kinatunong man to mga kamisor nga Lunes no nag-kick off ceremony ni sila ani unya karon mga kamisor ang ilahag yung pag-abre aning National Resilience Month sa lungsod Taguluan